Asa ka po ni padulong sir nga wa man gyud may mahimo. Ampo lang yun ako Ginoo na yung mga tao nga makatabang namo kay dugay na lang sakit akong apo. Nga gusto pa man siya mabuhi. Salamat kayo ani sir. Makaadto na gid ko sa akong apo. Salamat kayo. Ay, may buntag. Buntag pod. Dalisa. Makagi ka na Ito bukid sir. Dako sa makas bukid. Nagkuha na ganing saging sir, may na lang mabaligya niya. Mahalin maka apas ko sa hospital. Sa ospital, ibutang sa imong saging nay. Tuwa akong apo nga. Idala sa hospital nga 1,000 ra yung taon to yung kwarta. 1,000 ra ang kwarta. Sa imong apo. Noon sa mali imong apo nay. Hindi po ang niyang tiyan. Didako ang yantian. Unsa may hinungdan? English daw. Unsa English lagi. Unsa hinungdan sa yantian nay nganong Sa didako man pagpanganak niya. sa pagpanganak. Nga, nanganak siya og 7 ka buwan niya. Di ipiraras pa siya. Moro ti sinugdanan niya. Dako na noon niyang tiyan. Imbis nga nawa na unta to kay nawa na gud ang bata gigawas na gud. Kasi dako naman hinon masamot naman hinuon sa dili na siya nanganak na siya unya ang tiyan niya hindako naman hinuon samot. Ganing niya to kog bukid sir. Niya kuan kog saging dito. Ay na lang maka anto kog butuan makalantaw ko dito naunsa na to sila kay wa gyud to laing yung kwarta katura yung 1,000. Masahi lang daan to wa na. Problema ko sa akong apo nga masakiton. Napad yun among pagkaon nga pag yun may halos bugas. Wala may bugas halos nay. Iti mo atong agency mana sir, kapalit ko 1 ka kilo. Naman po may dayon mga duma. Mga to among isak-sak-sak sa bugas. Oro to yun para maka... Para nga dili dayon mahurot ang kuan niya. Lugawan lang na ako mga apo kay para nga dili po sila kuan kay dili po kayo lagi kaagwanta. Pila naman na edad sa mga apo nay? Kadtong masakiton. 26 karong 30. 26 anyos. Kani imo kaya po ning apo? Kani. Wala mo may mga chinilas lagi nay. Wala lagi ikapalit sir. Wala ikapalit. Asa ka po ni padulong sir nga wa man gyud may mahimo nya among pangita diri ba gyud ang saging nanay mga sakit nga kanang panama. Dili na mi halos makatuba. Sus Ginoo. Nya masakiton pa nga akong mga apo na akong apo na pa ni akong mga apo pud nga gagmay nga. Haman na mga kuan ano nay mga amahan. Wala naman gud na sila nang sige ka bulag-bulag ba. Ay kibali ikaw na lang nagbuhi sa mga apo. Ni anak ko ang kuan ka apo na ko. Upat. Upat ka apo. Nya. Kanang pagkaon ba sa mga bata o kuan ang akong bana pasuhol ra usahay og kuan apo lagi magpasuhol mungol. Karon na pasuhol ko siya ambot lang kapay tunga naman lang tong adlaw. Siguro pud to niya kapay ni bugas gamay. Gahinan jud og gatas kay naman po'y bata nga gamay nga gatason. Napoy bata ni mo gamay nga gatason. Kung katong na ay 8 ka buwan. Ginoo. Munang asa ka ko ani paingon karon. Unsa ganing lugar diri anay? Namusig. Lamusig. Sakop sa San Mateo. San Mateo. Purok 21. Ampo lang yun ang Ginoo nga na mga tao nga makatabang namo kay dugay na lang sakit sa akong apo. Gusto pa man siya mabuhi. Gusto pa din siya mabuhi sir kay gahapon pagka kita niya sa 1,000 ingon dayon siya nga tanama ato ta sa hospital. Ako sa gibalibaran kay pila ra ba 1,000. Ingon dayon siya nga ma tama na makaabot lang ko sa hospital. Gusto pa din siya magpakabuhi kay para nakakita sa 1,000. Nagluod ba nga siya kay ako ganing gibalibaran kay kuhaan daan pa masahe. Nya, unsa pa ikman sa mga resita. Mapundon mi dito sa ospital kintahan niya. Kaysa may kaila na mo dito nga man. Lagi po. Una nga, asal kanya ni paingon ko naman dito. Ning adto naman dito sila. Hindi magyud ko ani sir ug asa ko ani ikabayad adto. Kung di magyud ko ato sir ug unsay kanon ato nila dito kay kami gani diri wa gani may bugas. Bugas way buat tanan lagi mulai ang kapanan kay di naman hinumi naka adto bukid dali-dali kay luoy naman yung biya kay basta simba ko pag uli na mo naunsa na siya.
Munong minitulin no siguro may huna-huna ug asa may paingon tabang mangitag tabang nga mao na kining saging sir mo umbot lang kaog pilay halinon ani Pila ka man kilo saging po diri anay? 15. 15. Oo. Mga pila man ka kilo be? Umbot pila na ka kilo. 5 kilo. Di ka igo na padulong dito nay. Oo. Oro may nagwa na may lain dito kung makuha sir. Wala na lain. Wala na. Ano naman lang ni nakuha na ko. Sige nay. Kaning na ko ihatag sa imo nay ha. Mayo na lamang ni nay nga makaadto ka dito sa kuan ha. Unay oh. Unsa man na sir para unsa man na sir. Kanina ipalit ni mo og kuan ha. Ipalit ni mo og pagkaon sa imong apo dito sa ospital. Unya karon imo po ning i-plate dito ha. Ipalit lang mo dig bugas. Daghan naman siguro na sir. Ha? Daghan naman siguro na. Sige lang. Pasalamat lang tas Ginoo na ha. Salamat kayo ani sir. Makaadto na gid ko sa akong apo. Salamat kayo. Dako na kayo ning tabang sir ning kapalit ako ani bugas ani inya isa ka kilo pag uli na ako ning ihatod nila dito sa BNC ang uban. Una lang ta pasalamat sa Ginoo na ha. Salamat sir salamat na sa tanan Ginoo sir. Ano na ha. Naghatag og tao na mo sir nga nakatawan. Lugar akong nagampo nga unta na untay tao makatawag na mo sir. Karon ni ano yung na gyud. Anak na ipasamusalig ta sa Ginoo nay. Nagyoy tao nga ihatod sa Ginoo para matabangan ka ha. Salamat yun kayo. Basta una lang nato pasalamatan ay ang Ginoo gyud nay ha. Mga good sir. Pinauton ta na nga ma-okay mong apo nay ha. Basing kaluyan ko sa Ginoo nay makabalik ko diri ha. Salamat yun. Haman dapit ang inyong balay nay. Nadia sa unahan sir. Kanang naina sa bakilid. Adig tuwa katong tumoy pa. Oo. Katong dito sa Ilado mo diri anay. una may nakailan na mo. Unsa kay ngalan nimo nay? Ili sabor. Elisa Borja. Oo. Ili akong dagnay. Pila na may edad nimo nay? 65. karong 65 na. December. Sige nay, maura to nay hanay. Ang kaning saging sir. Mas ganahan ka ni sa dadaan na lang ni dito sir. Ayaw na nay. Imuhan lang na ha. Namo na lang ko ning dungagon sir. O sige nay, maura to nay ha. Salamat kayo. Sige nay. Na yan. Dili ka pikas yan. Salamat kayo sir. Sige nay, amping mo nay ha.